Yeah! Gikan sa Mindanao, kusog ang panawagan. Ang tingog sa katawan atong ipadayag. Sara Duterte! Akong presidente! Yeah! Gikan sa Davao, ligon ng baruganan. Sa kalisod sa kinabuhi na ay paglauman. Dili lang puro sa kinahanglan aksyon para sa katawan ug sa bag-ong henerasyon. Bisan unsaon ug yawit padayon gihapon. Kung adunay tumong dili gyud mo hunong. Kusog nga leader kasing-kasing maisyog para sa nasod nga gustong mauswag ug motubo. Bisan unsa pa'y isulti sa uban, ang akong pagtuo dili basta mabungkag. Kay ang leader nga ligon ug matinud-anon, mauya kong gipangita karon. Sara Duterte, ang presidente, tigok sa katauhan, kusog ug lig-on. Sara Duterte, akong presidente, para sa Pilipinas padayon ang panaw. Sara Duterte, akong presidente, gikan sa Mindanao, abot sa tibuok nasud. Sara Duterte, akong presidente, sa paglaom sa masa imong ngalan madungog. Dili man perpekto ang bisan kinsa, pero ang serbisyo maoy sugdanan. Kung adunay problema kinahanglan na tubangon, dili pasagdan kun dili pangitaan og solusyon. Ang kabatanunan kinahanglan tabangan, edukasyon ug kaugmaon dapat tampingan. Ang pamilya ug komunidad dapat ligon aron ang Pilipinas mahimong masayag ug malinawon. Dili kinahanglan magdumot ug magaway, bisan lahit ang baruganan magkinahuday. Kayang atong nasud usara gyud panagiusa ang atong pusog. Sara Duterte, akong presidente, tigok sa katauhan, kusog ug lig-on. Sara Duterte, akong presidente, para sa Pilipinas padayon ang panaw. Sara Duterte, akong presidente, gikan sa Mindanao, abot sa tibuok nasud. Sara Duterte, akong presidente, sa paglaom sa masa imong ngalan madungog. Yeah! Ang akong pagtuo, akong baruganan, respeto sa matag Pilipino. Bisan unsa pa ang inyong gipili, dili ta mag-away, magkinahuday ta kayang gugma sa nasod para sa tanan.